sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Pwersa. 12 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. May luay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Uguban ka nato nga mo'y mangu kanato nini nga atong programa si Brad Adam Ampir nga atong Catholic Faith Defender President sa Cebu kanunay nga lig-on mapobsanon nga Pangulos Catholic Faith Defender Brad Adam Ampir. Kaya sugdan nato sa pagampo gatong hihatag ko niya ni Brad Adam Ampir sa ngalan sa mahanog sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Langinog Diyos nga makagagahom kung sad kanamo ay mong gasa sa kahayag o pagtulunan nga mapaambit na mo suman na mo mga kaigsunan nga nagkinahanglan alang sa kaluwasan. Ug atagi kami kanunay ug kadasig sa pagsalig kanimo Ginoo nga mong kahayag, kalig-on, kamatuoran ug kinabuhi nga mao'y tumong namo nga mga katawhan nga tinubos nga kami makasundog sa kinaiya kamapubsanon o kamatarong sa atong manluluwas nga si Jesus o sa panabang usab ni Santa Maria Birhen atong mahal nga inahan. Amen. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ihatag ko kamurayon ni Brad Adam Ampir. Salamat Brother Sok kunya sa di pa dita malimot Brother Sok no ato sang i-recognize ang atong mga kaigsunan labi na ang ato ang General Manager sa DYRF ni Brother Engineer Ruben Bertusio ug iyang Yes. Kaabag niya si Brother Sanchez. Yeah. Kanya of course niya kanang to uban mga igsuon ang amahan sa katinawan Brother Sok Fernandez ang ato ang Spiritual Director Reverendo Padre Peter Necesario ug ang ato ang Cebu Archbishop of Cebu Archbishop Alberto Uy ug alang usab sa ato ang mga kaigsuonan no nagpaminaw kanato naguban kanato Brother Sok sa kanunay sige gyud sila og tune in nato sa ato ang programa sa katinawan sa pagtuong Katoliko ang mga taga CFD Cordova nila ni Brother John Poltero Makong Mangyaw og ni Carlo Rison diha sa OMPH usab ni Brother Cesar og ni Brother Lito Berdin sa VDR ni Brother Arnold Yurong og Sister Susie Polvera sa Marigondon ni Brother Marlon og sa Pahak Chapter ni Brother Jumid og ni Brother John og sa ilahang kuan diha Spiritual Director Reverendo Padre Glenn Torre. Of course ato ang Ulango Chapter ni Brother Chong Smith Pakibot og diha sa atong Mandawi Brother Sok ni Brother Mario de la Serna, Brother John Publica ug sab diha sa atong Konsolasyon si Brother Alan Tanio diha sa Garing uban sa atong mga kaigsuon diha no mga avid listeners nato ni Brother Glenn Kimod sa Liloan Chapter nato ni Brother Anthony Canillas uban ni Brother Primitivo Tundag ang ato ang kasamtangang presidente diha. Of course diha sa Compostela Chapter ni Brother Marcelino Escarlan, Brad Willie ug si Sister Gali. Sa atong Bugo Chapter no atong CFD officers and members of the Catholic Faith Defenders. Of course diha usab sa Udlot ni Manding Tess ug ni Brad Simon ug sa mga listeners nato nila ni Sister Mauring. Usab diha sa Langob Asturias ni Brother Nando Mangitngit kauban ni Brother Richard ang atong kasamtangang presidente diha. Ug sa Balamban duha ni ka chapters mga kaigsunan no sa Buanoy ug sa Gaas kauban sa atong mga youth diha ni Sister Jean Claire Maravillas ang ato ang presidente sa youth. Ug usab diha sa Toledo chapter nila ni Brother Joshua Baton sa San Fernando ni Brother James Paradila nila ni Brother Julius Lawas nga sa kanunay ana naguban kanato. Of course sa Naga chapter nato ni Brother Joel Fanilag nya
diri sa tuang syudad, diha gyud party sa kabukiran sa guba. Salamat kayo sa atong igsuon diha nga may nagduma, Sister Joy Caburnay, kauban siyang kapikas Brother Tammy Caburnay nga mao say presidente sa PPC. Kauban sa mga officers no, nila ni Brother Neil, Brother Eddie, Brother Noel, Brother Fidel Mariano, Brother Joel, Brother Jeffrey, Brother Rogelio, Brother Sinin, nila ni Insing Taling o tanan no, ng mga kaigsuonan nato nga nagsubay sa atong turmanon diha sa guba. Usab diha sa Lourdes Parish ni Brother Johnny Obineta. Sa Pasel, si Brother Rudy Paglinawan. Sa Katedral ni Brother Engineer Danny Madiha. Nya ato ang regular Bible study every Monday, no? Di nato kalimtan mga kaigsuonan kada alas 7 hangtod sa alas 9 sa gabion. Diha gyud sa tuang Social Hall sa Mount Carmel Parish at bang gyud sa Carbon Public Market. Of course, ang atong mga kaigsuonan usab nga naa sa Southern Leyte, diha sa Matalom nila ni Brother Dodoy Gato. Diha sa Kahagnaan Matalom nila ni Brother Cirilo Gilsano. Sa atong spiritual director diha Reverendo Padre Allen Arayan ug atong mga avid listeners nila ni Sister Nanay Berlina Palin. Ug usab diha sa Ilongos Brother Chodomiro Paulo, sa Batulete ni Brother Eulogio Villacorta, Brother John niya sa Itchon no Macrohon ni sa atong spiritual director diha Reverendo Padre Harlim Guzo ug sa Baybay Leyte atong kasamtangang presidente Brother Joey Esteliore. Nya diri day sa San Roque Yati Liloan no atong kasamtangang presidente Brother Scott Christian Magsayo, kauban sa atong spiritual director Father Kiet Sistuso. Nya atong Immaculate Conception Parish diha sa Madridijos. Salamat kayo sa atong tigpasayon diha Brother Fermin Carano. Sa atong CFD San Vicente Liloan Parish ni Brother Rolando Masungat. Usab diha sa atong San Roque Valladolid Karkar Brother Bernard Langido nga sa karon na aptikon kayo Brother Sok no nagid pirmi nag-guide sa iyang mga kaigsuonan atong mga members sa CFD. Usab diha sa San Agustin sa Monte Alegre Tuburan ni Brother Emilianito Talaogon ang atuang kasamtangang presidente. Usab diha sa Holy Rosary Parish sa Inayagan Naga ni Brother Boy Paraguso. Usab diha sa isla sa Dan Bantayan, sa mga isla sa Dan Bantayan kining Bantayan Island kining doong chapter nato no nga gipangaluhan usab sa ato ang presidente ug ato usab nga spiritual director Reverendo Padre John Ray ug sa Lipayran Bantayan Island gihapon. Duha ni sila ka buok Bradsok no, Doong ug Lipayran diha sa Bantayan Island. So, salamat kayo mga kaigsunan nya welcome ni atong tulmanon ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Nya atong sang ibalik ni Father Sok alang sa dugang pa nga pagpaybaw. Salamat kayo Brother Adam ngay kung pasaylo nimo nga ni salot ko karong gabi na sa atong tulumanon ug imong tulumanon tungod kay akong gipaybaw nga doon natay bag-ong na humana nga sumpay sa katinawan sa pagtuo numero 1 doon ay katinawan sa pagtuo numero 2 o karon doon na natay katinawan sa pagtuo numero 3 sa pagtuong Katoliko nga atong mga madungog o mabasa nga mga atake batok sa pagtulunan sa Iglesia Katolika gitubag. Yan ang pagtubag nga uban ang gugma, uban ang kamatuoran. Ang gugma tungod kay si Jesus gugma man, ang kamatuoran siya gyapon nga mao'y gahom og taming sa pagpatinaw sa mga atake sa atong pagtuo. So niya natay katinawan sa pagtuo numero 3. Niya dagko nga letra itong pagyon ang uban ini nga tinakay kaklaro sa mga litrang gagmay klaro kayo Klaro na. o daghan mga pangutana nga na tubag nato nining atong katinawan sa pagtuo numero 3. Ang unang pangutana, matugkad pa ang Santissima Trinidad. Laing mga pangutana, nganong ang Diyos nga Diyos nagpakatao. Ya laing pangutana nga kinahanglan nga may baon na ta mga kalag
dili angay iampo pa. O mo na nga atong mga masugamak kapagutana. Only Christ is the answer. Unsay kaulugan niya na ug unsay buti pasabot niya na. Ya ang iglesia sa tanang mga nason nga gitukod ni Kristo, iglesia sa tanang mga nason. Sa Griego Katolikos, sa atong pinulungan makailapon sa tanang nason Katolika. Ya mga pangutana nga sa maning salang panulundon subak man sa Biblia. Kaya ang pari matuod ba nga paganganlanig ilis sa Dios? Mga igsoon mo ni pipila ka pangutana nga kung lagi pasiklap kaninyo nga nagkinanglan sa ta sa katinawan sa pagtuo numero 3. Nya asa man ni makuha? Mahintag arigod nato pero doon na magyutay mga kaigsuunan nga gusto gyud nga mo file ini sa katindahan Cebu Archdiocesan Book Center. Hay man sa katedral Katubang katedral Cebu naa sa tuo ng Cebu Archdiocesan Book Center. Nadia atong mga libro. Ang bag-og garon maong katinawan sa pagtuo numero 3. So mana dugay-dugay natong gi-propagate ang katinawan sa pagtuo numero 1, katinawan sa pagtuo numero 2, ug karon pakailap nato kay daghan kay manungdanon nga pangutana nga payabag sa atong mga pahuna, makalibog, pero naay katinawas pagtuo numero 3. Mga taki gitubag. So, uli ko na to, nanatay bag-ong basahon, nga pagabaga gyud ya, dagko kay mga litra, di na tamo, binaw, nga didaran sa man ako, di mo ginabubi ang atong Klaro na gid basok, klaro na. Klaro na. So, muna akong tuyo pag sakgaw diri uban ni Brad, atong President, Catholic Faith Defenders, Brad Adam Apir, ligdong mapopsanon kayo. Brad Adam. Sa ito pa, init pa ni kayo dito basok sa kanang bookstore sa Archdiocesan bookstore na to kay kuan pa man gyud ni, no? Karon pa gyud mga kaigsunan o dako-dako gining libro ha, murag one kuan ni basok, one whole kanang short nga bond paper, no? Bond paper. Yeah. So, mana mga igsuon alang sa tuwa gini, labi na tong mga Katoliko nga kadtong magsalig og kanang nga basahon kini atong i-endorse ni mga kaigsunan kadtong 1, 2 ug kining ikatulo nga bag-o pa gyud nahaon ni Brother Sok ato ning dugukan mga kaigsunan, no, kay importante kayo sa atong pagtuong Katoliko. Unya Brad Sok, ato sa ning basahon gikan ni sa atong igsuon Brother Glenn. Mayong gabi Brad Adam Amper og Lolo Brad Sok. Di ko sa radyo ron maminaw, di ako sa radyo ron maminaw, wa lang sa ko muna kay apiki man ko sa oras. Salamat Brad. Nya nay question gyud ani Brad Sok nga murag ni kaila po nirong panahon na gumikan kay ang Santo Papa gyud maoy nag-excommunicate, no, na dinhi nga mayong gabi Brother Adam Amper palihog ko og pa tin-aw nining ni issue karon ni sulbong, no, diha sa social media nga matud pa rin the Society of St. Pius or SSPX is known for its objections to certain aspects of the Second Vatican Council, the Vatican II. What specific teachings, reforms, or changes introduced by Vatican II do they object to and why? So muni usa sa pangutana badsok padani og tulo ka pangutana tuling tig-sa-tigsaon badsok. So muni yang pangutana what specific teachings, reforms, or changes introduced by Vatican II do they object kay ang SSPX badsok pag kuan gyud sa kining katong Second Vatican Council nag-introduce og mga pagtulunan ni object man gyud sila badsok. So muni ang pangutana gikan sa naman na to Brad Adam nga Society of St. Pius X na ay magtutukod. Dili Yes. ordinaryo magtutukod. Arsobispo gyud. Arsobispo. Nainumdog kay kasingana na. Si Bishop Marcel Lefebvre. Yes, Marcel Lepe. Mm. Unya
yang gitukod ang bag-ong tinuan ingnon talang pagkasulti. Society of St. Pius X. Yes. Saka sukna sa tong pag-isip nganong magtukod pa man siya siya o arsobispo man nganong magtukod pa siya bag-ong tinuan. Nga ang tinuan nga gitukod ni Kristo mao kaniadto karon ug sige hapon magpadayon nga dili mausap. Magpadayon nga dili mahugno sa tanan ng mga kaatbang batok sa Kristyanidad. Mo nang naa San Mateo 28:20 naingon si Jesus, ako magauban sa akong iglesia kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nganong ilisdan man nato? Nganong ituod man nato ang iglesyang gitukod ni Kristong humana anyo 33 nga gimarkahan og alang sa tanang kanasuran. Yes. Himenon Ecclesia Catholictes, Judaias kay Galileas kay sa Parias, irinen ikinen oikomodo momene. Himenon Ecclesia Catholis, na gina sa Grigo nga pinulungan. Ecclesia Catholis, iglesyang makailapon sa tanang kanasuran. Nga mo nang gitukod ni Kristo, mo na nga malisod kayo ang pag-justify sa magunaw na pagtukod og iglesia, labi na nga siya usa ka arsobispo. Unya, unsa may nahimo niya og mga pagtulunan nga ang simbahan nakaagda sa pag-excommunicate. He was excommunicated by the church. Kay nag-ingon siya nga kini ang kamatuuran nga dili angay balibaran o dili angay sibugan nga ang santos nga misa nga Cebuano, English, Spanish waray invalido na kay bugtong balido nga misa maura ang lingua latina sa tupang misa nga Latin maura na makapaluwas og irihis la kung mo simbata guayat ay makuha nga grasya kung mo simbata nga ang misa sa pare spoken by different languages. Doon ay Spaniard, Spanish, doon ay English. Niyata sa ato ang Cebuano nga atong pinulungan nga nindot kayong paminaon. Busa may buong tangano nga nagtukod siya iyang gingon nga ang lingua latina ra. Ang Latina lingua mo'y misa nga balidog wat ay lain. Sa laktod pagkasulti, may sugamak siya sa kapangutana. Nga kung ang misa kinahanglan na gyud sa pinulungan nga lingua latina. Ang wa katuman na nang imong gisulti, buhay pa siya. Sige, ang katuman niya na mismo nga itong Ginoo kay wa ito magmisa og lingua latina. Yes. Ang iyang mga apostolis, batid silang pinulungan, Hebrewanon, Aramaic, Yes. misa silang pinulungan. O diya si Papa Pio V na ingon ko siya sa iyang gipahayag nga iyang sabwag lugar ang misa lingua latina. Pero niangkon siya nga sa Asia doon ay mga nason nga duhan na gatos katuig nga milabay nga matod pa niya nga nagmisa silang kugalingong pinulungan ug ako dili ko makahimo pagpahunong nila niya padayon sila sa misa nga pinulungan nila. Busa klaro. So sa dili wa pa tong linatin badsok nga ilag yung gipugos badsok nga maura gyud kuan naa ni daghang mga lain-lain nga mga rito sa kuan sa misa. Ang atong rito nga isgutan nga kinahanglan nga ang pare nga mag misa magatubang sa altar di matubang sa mga tao. Sana. So ang usa sa bugat kayo nga mayngon nato nahaligas ang maong arsobispo nga magtutukod sa Society of St. Pius X. Yes. Nga nag-ingon siya nga balido na nga ang pag-orden og arsobispo, obispo pa, pinagirasan sa obispo. Nasupak man na sa canon law. Oh, nasupak badsok. Balaod na sa simbahan, dili na balaod nga ordinaryo lang. Kaya tuyo niya na the witnesses, which is based upon the Bible. Nga kinahanglan pagsaksi doon ay duha o tulo. Ya kung usara nga saksi dili dawaton. Usara na kabisi sa Bible nga kinahanglan hatagan natong pagtagad nga kinahanglan yon
ang canon law tumanon. Mm. Nga kung doon ay obispo nga mo orden o usa ka pare nga maon ba niyang obispo, kinahanglan nga doon na gyud siya kauban nga usa ka lain nga obispo o lain bang arsobispo. Mao na siya ang tamdanan. Busa gibadlong siya nga ayaw paghimo niya na kay dili na mao ang normal and somewhat moral also at the same time. Mm. Kay di man maayo nga yatakan ang balaod sa simbahan kanon do. Wa siya patuo niya na. Mm. O magkadaghan kipahinumdum sa Santo Papa nga hunungan na wa mo siya mahunong mo na excommunicated siya. Mm. Ang dili na to buot nga ikasulti pan may kagulta Mm. kay wa malibkas ang iyang excommunication hangtod namatay. Mm. Mo na that is the misery. Mm. Mo na doon na rin daghang mga SSPX ang uban nakahukom nga mubalik na gyud Mm. sa punuan nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Dili ka na mga tinukod lamang tao bisag arsobispo pa. Mm. Daghan na kanahon na. Mm. Ya nga to sa Santo Papa karon si Papa Leo Mm. 14 Yes. abli bukas niya kasing-kasing pagdawat kanila. Yes. Basta ilang isalikway kana mga kalihukan o pagtulunan nga dili madawat. Non-acceptable. It's not really true. It's not really somewhat kining pagtulod ba nga nagdag gugma. Wala kay na may daghang pare gani ka dili mo makamisa og lingua latina kay ilang training dito sa laing nasod. Yes. Wa bugto Latin pulos lang English. Mm. So di siya kabisag Latin. Latin. So dili pa makiangayon ng matanga sa ingnon to panudlo pa doktrina. Mm. Non-acceptable. Unya karon Brother Sok kay hisgutan gyud ni Pope ni Pope Leon or Leo nga even those who adhere this SSPX fraternity katong mga tao nga didto ni uyon niya Brother Sok apil day sa excommunication Brother Sok automatic. Oh, natural kay kalaro og tin-aw man na nga kung dunay usa ka paglapas, pagyatak so sa ka pagtulunan nga may nungdanon kay kaluwasan. May excommunicated yun. Ang ilang labaw gud Pangulo si Archbishop Marcel Lefebvre. Marcel Lefebvre. Mm. Na-excommunicated yun. So, Yes. tanan nga mga obispo nga na ordinahan sa usa ra ka obispo, dili to valid. Dili valid. So, luoy kayo. Mm. So, mo na nga dili gid ta angay nga muhimo og mga lihok og panudlo nga masupak sa dogmatic teachings or canon law. Saludo kita. Kung mo na maayo nga pagbati matod Yes. pa sa Book of Proverbs, anytime, anywhere, any affair. So, live up humility because you will be exalted by God. So, pagpaubos yun unta mo'y kinaglan. Yes. Sakto Brother Sok kunya naigingon pud sa head sa Dicastery of the Doctrine of the Faith nga kanang sa SSPX matud pa niya Brother Sok Hello. nga dili no O, isa. nga dili di ay gyud Drama na midong tawag niya ko ni dili gyud ultimately nga ang ang kinini ang Latin Mass Brother Sok nga mao gyud ilahang primera nga topic nga ngano ni hiwalay sila matud panining maong head sa Dicastery of the Doctrine of the Faith si Archbishop wag ko na sayo Brother Sok si Archbishop Susimo lisod man tuloy ko ni apelido Brother Sok ingon siya nga ang pinaka pinaka pundasyon gyud sa ilang pagsupak Brother Sok nga dili sila mukuan sa authority of the Pope Brother Sok murag ila nang disregard ang authority Brother Sok ba so mo na nga nakabantay gyud si kuan karon Pope Leo nga wa na sila tahod sa authority so mo nang way duha Brother Sok excommunicated gyud sila in fact iya gyud ning gihatagan pagpanahon nga matud pa you have to turn back kinahanglan mo balik mo diha gyud sa simbahan Katoliko pero ila naman inoong ingnon Brother Sok nga ang simbahan Katoliko nga gipamunuan sa Santo Papa diha sa Roma mao ang heretics ug sila may sakto unya ila pag yung gi-claim Brother Sok nga wa gyud sila mo
wag gid sila muhiwalay sa simbahan sa Roma, ingon nga mao gid matuod nga simbahan, pero wag sila, dili na sila mapailawom sa Santo Papa, sa otoridad sa Santo Papa. Wa sila may bao nga doon ay po nga schismatic. Schismatic. Kanang po nga schismatic naghulugan nga usa ka Katoliko sa ka Kristiyano Katoliko nga musupak na gani sa otoridad sa Santo Papa. Di na siya muila sa pagkapangulo nga ilis ni San Pedro. Automatically nakayatak siya sa very authentic kind of theology, Catholic theology, and God's theology. Busa dili maayo nga bayhon nga usa ka tawo mahimong schismatiko. Kay ila manggi laksi ng ilang kagalingon sa punuan. Yes. Ang punuan mo ang Santo Papa. Nya mo sila laing mga pundok-pundok ilang ilaksi ilang kagalingon. Yes. Munang schismatics. Schismatiko. Outrightly ang usa sa dako yung kalapasan nila, gisapli nila ilang kagalingon. Dili na sila Katoliko sa katarungan nga dili sila mutahod sa Santo Papa. Bugat na kayo. Dili na angay nga hangpon sa kabuutan mo pumsanong Katoliko. Kay labing hataas nga panudlo ang kang Kristo nga kinsa katong akong gipadaha og maminaw mo kanaya, naminaw mo nako og naminaw usab sa akong amahan nga nagsugo kanako. Yes. So morning may tabo nga ila ning lapas ang mga pulong ni Kristo kay buti pasabot nga dili na sila maminaw, dili mo tuog unsa isulti sa Santo Papa regarding doctrinal or moral. Yes. Og dili na mayo. Unya gingon sa Brother Sok, kini bang di ba naman to gitawag og the Great Schism during the time sa 1054 Anno Domini, Brother Sok. Mao ba gyapon ning kuan na Brother Sok, panglantaw sa simbahan kalabot ning SSPX versus aning schism in 1054 nga diin sila no nga gitawag og Orthodox, Brother Sok, nga ni laksi pod gikan sa pamunuan sa simbahan Katoliko diya sa Santos sa Roma, Brother Sok. Ngalan ko lang Catholic Orthodox. Sa ito, hakop gyapon nila ang pong being Catholic. Oh, yeah. Pero kung mo sugod na gani ang usa ka tao sa dili pagtuman, dili pagyukbo, o dili pagpailawom sa mga pulong sa Santo Papa, kay doon na may kahimtang very specific conditions that the Pope becomes infallible, nga dili masayo. Ang una nga kanang iyang ipahayag o itudlo sa katawhan nga nagpuyo sa Iglesia Katolika, nga nagpuyo sa ning kalibutan ng mga Katoliko, kailangan mutuman gyud, mutuo gyud nga ang Santo Papa basta mo sulti na siya about duhara, doctrinal and moral. Ikaduha, namulingkod na siya siyang lingkuranan otoridad as the Pope. Ang iyang ipahayag kailangan intended for all Catholics yeah. living in this planet. Nanang upat, kung dili kita mutuon niya na irihis kita. Bugto ginato nga tong holy connections to Jesus Christ. Kay the Pope representing the person of Christ. Yes. Ang iya mga pulong, iya mga pagtudlo, kung atong upat ka conditions, the Pope is infallible at that instance. Muna nga, yatakan ngayon na dili na yun maayo ang maong tao. Muna nga, masapli na siya siyang kugalingon, kaya di na mudawat Santo Papa, schismatic siya. At the same time, irihiyasan. Unsa nag-iriya mo paglapas sa dogmatic teaching sa the Catholic Church. So, may irihiyasan siya. So duhagid Brother Sok, iyang pagkakuan. Muna nga, diligid na may mga mulungtad sila tungod kay ang katawhan sa Diyos. Ang simbahan nga gituko niya ang nakaamguman.
na nasa buhat 12-19 kini sila gikan kanato, mga ato ni sila, pero nangambak gikan kanato. Ya silang pag-ambak gikan kanato, musulod sila balik sa Iglesia Katolika. Guyuro nila mga Katoliko ngadto sa gawas. O guwailayng itudlo ang pag-atake sa simbahang Katoliko. So mo na ang nahitabo nga dili wholesome ba sa pagbati nga Kristohanon. Dili makalipay, makagool o makahadlok tungod kay kinsa katong mingon tani supak sa Santo Papa. Ya kanang iyang gitudlo pulos matarong ug maayo. Ang ilang gisupak si Kristo man. Lisod kayo pag atog langit kung si Kristo na buhay atong supakon. Amen. Kunya nagingon Brother Sok sa kini ni ang tulugin ni Santo Papa ni declare ganing gitawag og outside of the church there is no salvation. So meaning to say nga kadtong nahigawas sa simbahang Katoliko way kaluwasan. Kunya matud pa sa atong simbahan Brother Sok sa Catechism of the Catholic Church nga usa niini nga grupo bisan tol Katoliko apan gitawag na sila schismatic wa na sila motuo sa Santo Papa Brother Sok ug ang ikaduha kining irihis. So mao ni sila ang klase og labi na tong gitawag og ni kuan siya nagawas gyud sa kini ang Santa Iglesia nga nahibaw siya nga mao ang tinuod simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga diha gipa nini pinaagi nining maong simbahan gihimo ning instrumento alang sa atong kaluwasan gitawag sa simbahan og outsiders of the church. So unsa may tabo nini Brother Sok no kining gitawag nato og mga SSPX nga og gisigutan sa atong simbahan sa Santo Papa nga sismatiko na. So meaning to say outside of the church. Mao ba ni ang gingon nga apil sila nining gitawag og extra ecclesia nullia salos Brother Sok? Outside the Catholic Church, there is no salvation. Extra ecclesiam non salos est. Sa Latin pa. Ya, kinsa maning mga tao nga matud pa natunga na ini nga dili si bisan kinsa nga mo gawas o supak sa Iglesia Katolika way kaluwasan. Extra ecclesiam known as salos. Sa ito, pag may gawas ta sa Iglesia Katolika, wa tayo kaluwasan. Pero doon na kondisyon. Ang kondisyon ana nga doon ay awareness ang naghimo ana nga naibaw siya nga ang Iglesia Katolika mo tinuod. Naibaw siya nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Ang Iglesia Katolika nagsugod siyang existence sa Anyo 33. Nagpadayon hangtod karon. So kinigod maong matuod nga iglesia. Ya, mo na nga knowledge and awareness of the truth that the Catholic Church was founded by Christ. Naagi na niya, niya mugua siya, extra ecclesiam gina siya. Mo ning mga matanga sa tao nga nigawa sa Iglesia Katolika nga way kaluwasan. Kaya nibaw naman, aware ba sila? Pero guwa kay bao, palitan na yung mga taga probinsya, bukid-bukid baro niya, gi-convince sa pastor baron nga dili Katoliko, niya nakabig, nagpasakop siya, kinabuhi siya diya sa iyang pamalandong nga maunin pagpuyo sa buutan nga kinabuhi, wa siya kay bao. So, mapila sa gisulti ni Kristo sa cross, amahan ko pasilua sila, katong wa may bao silang ibuhat. So, kanang matanga sa pagka-outsider, makuha na maihap na sa Ginoo sa kaluwasan. Kaya mo masya kay bao. Pero nahibaw na yun nga, ang Iglesia Katolika tinukod ganin ni Kristo. Yan na adi ang tanan nga kasangkapan sa kaluwasan. Yes. Na po kasugo sa Diyos, 7 sacraments, di mga panig-ingnan sa mga balaan ng mga santos, nga nagadasig ka nato sa pagpugong sa itong kugalingon, pagbiya sa matuod nga Iglesia. Kay kini kung may muwag tani ana nga nahibaw ta wa tay kaluwasan. Mao na meaning anang kung may gawas sa Iglesia nga gitukod ni Kristo wala tay kaluwasan. Pero wa talaga kay bao kay ignorante ta pareha sa akong
Yes. example ganina, mapil na kaluwas gid okay wa man may bawo. Kibaw. Bitaw. Pero kini sa part sa SSBX Brother Sok, din kini gyud ang ilahang founder nga mao si Marcy Lefebvre. In fact, iya gyud ning giingon nga siya Katoliko gihapon, pero walang gihapon disregard lang niya ang Santo Papa. So, naibaw gyud siya nga ang simbahan Katoliko mao gyud ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, yet siyang kaugalingon bisan pa siya og ni kuan Badsok ni accept gihapon nga naa gihapon siya sa simbahan Katoliko, pero di na lang siya mo pailawom sa pangagamhanan sa Santo Papa Brother Sok. Mao na gitawag sila og schism. Apil ba ni sila nining gitawag og extra ecclesia nga sila nahibaw gyud nga ang simbahan Katoliko mao ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Wala, paguntahan na nga subjectively nga sila ba sud sa ilang kalag hibaw sila nga ang Iglesia Katolika mao ginang tinuod. Kana tinuod ginang extra sa ito panay gawas sa matuod nga iglesia way kaluwasan. Kay subjectively naaban sa kahiladman silang alimpatakan kasing-kasing nga ang Iglesia Katolika mo tinuod gyud, pero ako maning gusto nga mubiya ako sa pagkasakop sa Iglesia Katolika labi na sa pagtahod sa Santo Papa, pero pabilin niya po kong Katoliko. Wala nga ako Pilipino, pero supako nako tanang kibalaod sa Pilipinas. Angkon lang ako Pilipino. Pero tanang mga dagkong mga balaod sa akong nasod, akong itakan. Dili na mayo. Pangangkon pero di tinuod. Unya, naikadhuan niyang pangutana Badsok sa iyang text nga, thus venerating, lain na po siya Badsok nga, kuha niya, thus venerating the relics, o kinitingali, pasabot po niya ng mga images, mga larawan, violates the second commandment. Kay murag tuo ka ni Badsok, kuha niya siya protestante, kay ang second commandment, nagisgot man niya sa katong pagdili sa pagkulit og mga larawan, no? Although sa tua, diyan na sa first commandment, nga, I am the Lord thy God, thou shall not make any other gods before me. Pero sa ila, sa protestante, kining diha sa second commandment. So, thus venerating the relics, or shall we say the images, mga kinulit nga larawan Brother Sok, nakaviolate ba ni diha sa second commandment, or shall we say the first commandment sa atong Ginoo? Ang usa ka tao ka nasangkapan lagi sa iyang kaalam o pagtuon nga ang simbahan nagalangkob ni Kristo sa mga santos, Santo Papa, mga pare o kita nga mga laiko. Ya, kinahanglan gyud nga adunay pagtahod sa atong labaw o mabasa na sa Leviticus Kapitulo 19 versikulo 30 nga ingon ang Ginoo nga inyong hatagan og usa ka pagtahod ang balaang puy-anan kun templo kay kini mao balay sa Dios. Unya nagalangkob usab nga tahoron usab nato ang mga nangulo sa atong tinuhuan. Kay doon na pagkita Pangulo. Ang di makita ng Pangulo, panaa kanunay uban nato, si Kristo mismo. Pero ang Santo Papa, mga obispo, mga kardinal, mga pare, baon and obligated gyapon ta. Nga kini sila mga pinyalan ni Kristo. Ug ang pinyalan ni Kristo, ato gyapong tahuron. Sa mas pagtahod nato, matod pa sa Leviticus 19:30, ang balay kalampuanan. Balay nga iya sa Dios. Ato nang tahuron. Bisan kani ang simbahan nga as a building, yapil gyapos pagtahod. Ya doon na may simbahan nga dili building nga mao ang iglesia. Nga gipanguluhan sa makita nga pangulo sa Santo Papa. Ang dili makita nga pangulo pero nangulog gyapon nato mao si Kristo Jesus. Kusa kun mo himo taog mga negatibong aksyon o mga pulong batok Santo Papa, may tsapoy ra kita sa simbahan. Kay kinsa to nga dili mamati sa akong gipadala. Wala na mamati kanako. Wala sana mamati sa akong amahan nga nagsugo kanako. Busa kana sila
masinalikway. Mm. So, pait kayong paminahon nga masinalikway na nasa Lucas 10, versikulo 16. Mm. So, mo na, Brother Adam, hinaglan yun na to ang external sign that we are Catholics. Yes. Nga kita mo tahod sa pare sa atong parokya, Mm. sa mga obispo, mao na mga kardinal, na bishops, o nga to sa Yes. Pangulo na to, nga gi hatagyan yun, o unction and authority nga mudumala sa simbahan. Yes. So salamat kay Brother Sok, no. So sa ato pa buot pasabot Brother Sok, nga bisan ang kadtong mga larawan nga diha sa simbahan nga diin matud pa dinhi thus the veneration of relics or mga images violates the second commandment. So ang tubag klaro kayo nga no kay naay mga larawan nga hipahimo gyud sa Ginoo Brother Sok, no. Naay larawan nga gidili, katong gidili iklaro man na sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto 4 kadtong mga larawan sa mga Dios-Dios. Nya kining gingon nga mga relics Brother Sok, unsa man ning mga relics nga gisgutan ni Brother Sok? Mao ba ning mga relics nga mga kabilin sa mga santos Brother Sok nga diin na venerate pod ang mga Katoliko niya ni? Religious palitan sa ka balaan nga namatay na. Mm. Putanta si Pedro Calungsod. Mm. Ang mga relics niya kung doon na siya nabilin nga Oh. sinina nga gamit niya siya ang pagkinabuhi ng Kristohano. Una ba siya ay sinulat, una ba'y librito nga kanunan niyang ibasa. Kini sila mahimo na silang religious, Relics. mga holy things Yes. attached to the person Mm. sa balaan. Mm. So muna mga religious nga kinanglan sa nato tahuron Mm. kay ang nagsulob niya na ang naggamit anang basahona Mm. balaan man Mm. o sa kinanglan ang pagtamod sa mga butang nga balaan nga kaugalingon sa balaan nga makanunayas na. Mm. So muna nga lang mga relics Mm. Okay. sa mga balaan nga nabilin Mm. nga ang uban na muhikap gyud uban ang pagampo so ning butang nga sagrado nga kabilin sa kabalaan ipag-ila sa Ginoo ang pagpamatuod siyang milagro. Yes. Na sa Hebrehanon 2 versikulo 4 Mm. kay pamatuod ko ang milagro sa pamatuod nga kana siya balaan. Mm. Ubanan si Ginoo milagro. Amen. Nya last Brother Sok, magdi po ta sa labong napatay gamay nga nabilin. Katulad ng pangutana Brother Sok, what is the difference between sacred scripture, sacred tradition, and the magisterium, and why are all three essential to the Catholic faith? Muna yung katapusan pangutana Brother Sok. 2 Tesalonica 2:15 Mm. Niyo San Pablo kini mo atong tamdanas pagtuo Mm. ang balaang kasulatan. Mm. Ang tradisyon Tradition. unya uban sa pag-agak sa simbahan. Mm. Naagi na siya. So sakto ba ko Brother Adam? Si- 2 Tesalonica 2:15 2:15. Oh, kaningon si San Pablo kini nga Yeah. atong tamdanan sa pagtuon Mm. ang balaang kasulatan, meaning Biblia. Mm. Ang apostolic traditions wa masuwat pero gipanudlo na sa mga apostoles. Mm. O ang lantaw pagtamod sa simbahan nga gipelan sa Ginoo Mm. nga nahimong sa mag-inahan Mm. nga nagpangga kanato ang simbahan. Mm. So kinahanglan gyud sa dako natong pagtahod. Sa pa ko malimot Brother Adam, Mm. ako pahinomdom nga Civil Sok. ang atong katinawan sa pagtuo numero 3 Mm. humana man tong katinawan 1, katinawan 2 sa ato naman tong gi-propagate gipakatag. Mm. So ang katinawan sa pagtuo numero 3 sa pagtuong Katoliko kunya sa Cebu Archdiocesan Book Center magatubang kas katedral katubang dapit sa tuo na diya ng Archdiocesan Book Center Mm. na diya ang atong libro ang katinawan sa pagtuo numero 3 bag-o na ya sayon kay pagbasa o matulun-anon kayo ang mga tubag sa mga pangutana. Mm. Diyos si Kristo nganong nagpakatao siya. Mm. Ecclesia Catholicos nganong Ecclesia Catholicos. Mm. So daghan mga pangutana nga makadasig makalig-on nato sa atong pagtuo.
kanong pare tawag ilis sa Dios. Mm. Mga pangutana nga tugay ng nagatandog aron pagpukan sa Iglesia Katolika o uban pa. Mm. Ya doon na pagani diri pangutana ang eleksyon kon gobyerno sibil. Mm. Supak bas Biblia Mm. kay nganlan man nila nga kanang politika o kanang gobyerno sibil Mm. buhat na siyawa na ito bagada Mm. sa Biblia ang eleksyon o gobyerno sibil Mm. na supak ba sa Biblia na ito bagada. Mm. So daghan pa nga kanang mga patay na angay pagyud nga iampo na to mato pa way kapuslanan na pero na ito bagada. Mm. So ayaw kalimot katinawan sa pagtuo numero 3. Uban ako si Brad Adam Ampere, salamat kay ko nga ang atong sinaligan o ligdong Brad Adam Ampere nga kanunay gyud nga nangulo sa mga Bible study sa prisuhan. Nga Bible study sa mga lungsod nga nag-imbitar ka na to. Mm. Mga Bisan Tanas Bukids Barili, di ba Brad Adam? Mm. O uban pa mga ang Catholic Faith Defender Cebu Mm. makukihon kaloy sa Dios ug atong yukbo ug pagtahod kanunay di tamalimot sa atong maligdong buutan kugihan nga Arsobispo Alberto Uy Mm. nga napanalanginan ang sugbo Mm. nga doon natay Arsobispo nga nahigugma kaayo siyang tulumanon. Ug Nya di- siya mo'y misinggit kanunay ang simbahang Katoliko Mm. nangandoy og maghupot Mm. sa mga pare nga buutan. Praise the Lord. Ang simbahan nagkinahanglan og mga pare nga buutan. Mm. O kaya kita lang sabot anak kung sa iyang kahulugan ana. Tingalig doon na yung mga pare yung mga pagbinutan. Bitaw, manibaso kita. Oh. Unya katapos ang pangutana Badersok, nay mangutana na to. Pila man na Badsok kay mo palit mi ana imong pagtuo katinawan sa pagtuong Katoliko numero 3. Ang atong itong hangyo sa kuandong sa tindahan ng baligya, Mm. kay bagga pa ni. O, isang 200 apan kining upako ka istorya sa tindahan nga basig ilang patungan og taas pa kayo Oh. hindi ko malipay anak. Kaya kanang imo Brad Adam ayaw ginagbayre kay mahimo ng dili na balaan para na ito balaan gina mo sa ako nang ihatag ni mo utang nga balaan kailan nagbayre. So, salamat kay ni Badersok kunya. Napupos mo itong panahon Badsok no kay naaman tay standing rules diri nga 5 minutes before sa 8 o'clock mo hinahinay na tag extra. So salamat kay Badersok nga ni agi ka diri unya salamat Ako po kay- salamat mo Brad Adam kay murong adlaw imong oras sa programa na to. By the way, mga kaigsunan kay Brother Sok gani no nya isip sa lugoon mo ni atong gitabangan ng si Brother Sok nining maong adlaw sa Huwebes pero si Brother Sok gud maoy kuan ani no mao ginango ni ini. Mga kaigsunan sa ngalan sa tuang General Manager Brother Engineer Ruben Bertosio ang tuang Sa niya si ang assistant Oh, si Brother Sanchez. Sanchez. Alvin Sanchez. Oh. Oh. ang yang assistant Brother Sok no Oh. ato sang acknowledge diri ug usab nga to ang spiritual director Reverendo Padre Peter Necesario. Of course ani kanato uban kanato karon ang atong amahan sa Katinawan Brother Sok Fernandez. Niya po si Brad Mando Aquino. Armando Gusto ko Aquino. na siya maminaw nimo. Always na siya diri Brother Sok. Unya ang ato ang Arsobispo sa Subo, Arsobispo Alberto Oy, kauban sa nato diri sa Pikas Lawak. Ang ato ang igsuon no, may nagatiman kanato sa Technical Department Brother Sok, Brother Engineer Julius Kaputulan. Kini si Brother Adam, kauban ni Brother Sok. Mingon kanyo daghang salamat sa inyong pakiguban ug ang Ginoo manalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak anak sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ya, pasalamat tas itong mga kaigsunan nga naminaw ka na to. O niya, atong Salamat bagong kayo ni Brother Sok. Salamat kayo. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat.
Radio Pwersa! TTX 500 Health Alert. TTX 500. Sa ngalan na to, tay? Jesus Agapi, Jesus Agapi. Oo. Pila edad? si Tinta, Tagasa, tay? Lawaan. Ano sa'yo mong ipalit ka ron sa Klinika del Alternativo, tay? DTX 500 o medicine. Murag katong ho sa una, ba't yung murag nawala na yun. High blood. Ayan, Oh, high blood. Oh. So, pag tumari mo na nga produkto, tay, kamusta man yung gibati? Murag, may